Gipagula na ni kanhi Congressman Elizady Co ang part 3 sa iyang video iyahang expose labot sa kalambigitan nila Presidente Bongbong Marcos Jr o kanhi Speaker Martin Romualdez sa kurapsyon. Sa iyahang video, iyahasab nga gibutyag nga gihulga na siyang daan ni Romualdez nga siya ipapataya kung uli siya sa Pilipinas ug mopabuhagay sa iyahang nahibaluan. Rason nga mas maayong magpabilin kini gawas sa nasod. Ato paminawan na tipik sa pamahayag ni Zaldy Co. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rob out on me or hire the police to kill me while in jail. Samtang iyahasab nga gihagit si Ombudsman Jesus Crispin Rimulya nga imbestigahan si PBBM o Romualdez kung seryoso kini sa iyahang gipanulti. At paminawan ang dugang pamahayag ni Zaldy Co. Hinahamon ko si Ombudsman Rimulya kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya, imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Matod di ko, daghan pa siyang ipabuhagay sa musunod nga mga adlaw. Apan sa bahay ni Romualdez, nagpabilin matod pang limpyo ang iyang konsensya ug iyahang gibarugang walay kamatuuran ang pamahayag ni Ko. Ug mituo siya nga imbestigasyon sa Independent Commission for Infrastructure sa Department of Justice ug Ombudsman aron matun-an ug maayo ang tanang testimonya ug istriktong basihan ang mga ebidensya.